welcome to my channel or welcome back to my channel. It's me again and again and again and again, Inday Rogen. For today's video guys is vlog lang po. Karon guys is June 20. Halaan nyo kung anong meron. So for today's video guys, bitaw kita na ko unya kung unsa mong buhaton. Kaya mo pag-iwan. Ano sila guys, akong mga katabang karon sa balay. Hi pud mo. Hi. Hello. Akong mga brother. Tawa naman. Cousins. Mag-ihaw mig manok. Hi. Patay ka naman manok o ka naman lumigo. Bigors na. Ginulbola na nila ang manok. Ang isa wala pa. Buhi ba? Busog na matay na. 5 minutes later. Okay. Di birthday din mo tayo. Anong September pa? Dali. September. Nag-vlog pag ginit kayo. Nag-tiktok pa yung kayo. Igutom di ako do. Hindi ka naman. Wala. Magluto pa ko rin kanton eh. Manakop ka po mig pato. Am ka. Tara. I'm production. Ano ba? Utang sa dakpan mo, gina. Ano ba? Kapit kus garo ka naman. Mo din eh. Ihawon na eh. Sige. Sa kasama. Sige, drito na dong. Time sa daw. Manghiwaya ba kung Kasi kana na lang. Ano yung call? Angkol. Dapat kayo kaya. Ang siwin. Siwin. Mas kita. Uyo ko. Ikaw daw ko na naon eh. Ayaw, maluoy taong ka. Naluoy, magiging sapato. Masamot ako. Ito, pamana ko. Ito ka. Mana. Maghimol-bol na po Abi sila. na, December na po eh. Ay, December. December. Balay, September, pistot ni eh. Ano, December yung pumunta eh. September, sa mga pag-aral. Singon. ayaw, basta ko dito. Ay, isti, labay. Noon. Manuksok na ba na sa kuan? Ayaw magkinatkapan. 2 hours later. Hi guys! Mana kong luto. Kahit ako sa iyo ako sa giluto. Ano siya guys? Native chicken. Say hi mga kalabad. Say ngalan si mga kuante viewers. Ha? Say ngalan si mga viewers. Kaya pa ko viewers. Baka naman, gusto niya mag-view sa vlog ka. Ano, kibit to. Ha! Yeah, viewers, taka mo yun. Sunti yan. TikTok sa kay. Ang isa ba? Happy birthday, Inday! Hi, pud mo oy. It's a. Hi guys, welcome to our channel. Mananagluto si Mama guys. Then napod me kuan. Han guys. Then napod me ice cream guys. Nataka. Butaka. Say hi. Nataka. Taro nga sis. Hala guys, nausik yung tuyo na guys. Patay tayo nito guys. Unya na butang igtuyong. Butang sana. Hala guys, baboy pala ito guys. Hala guys. Butang drat. Sa bodol. Sa bodol pa, itra ko mo kante.
Ano bullfight? Ito si ate. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin. I don't wanna know if you're better off without me. I don't wanna know if you're better off. I'll be there for you. I'm never gonna give you up. I'll be there for you. I'm never gonna give you up. If you're better off, I'll be there for you. I'm never gonna give you up.
Hindi ba talaga? Ano sa mga ganina, ano may baka, higda-higda na to sa ano. Gayo kayo baka luto rin yun yung bro, mamatay ka gutom mo. Ay, ito na sa gamit. Gamit ba? Hilat mo. Labad ang ulo eh. Ay, labad eh. Ulo mo ako, nihilak ka man. Gutom na ka man. Finish ko na yun. Bangin si 6.5 hours later. Mamaya, malag lang may dali saan. Pagkarang nahi, handa. Yes, sunod. Manawag ano saan, nailitson diri. Tugag palit ang Ate na may sana? Sige, bye-bye. Bakit, siguro ka gamay part no? Ha? Tara. Bye, Sad. Sige, Tapos bye-bye. ako niya lang. Oh, salamat eh. Luya sa motor ay. So, ayun guys, nakauli na sila akong mga insan. Insan ako to sila side sa akong mama. Dugay na may wala nagkita. So, nakahigayon sila og laag David. Tapos birthday pagid na ako. Thank you insan sa imong pa-ice cream. Baka naman sa uulitin. Joke lang. Hi guys! So guys, mo to ang nahitabo kaganina sa akong birthday. So, bisensya kayo kay wala kayo koy video mo. Kanang gamay ra kay ang video kay Busy yung lola. Bitaw, busy ko og luto. Kay wang pilahin mo luto. Good ako ra. Kapoy gani magluto. Bitaw, ay. Kapoy magluto, guys. Pero, worth it kay siya kay lami daw akong luto. 君の虜になってしまえばきっと at least happy ang birthday. 君の虜になってしまえばきっと Thank you day sa akong duha ka pinsan kay actually dugay na mi wala nagkita. Basta dugay namin wala nagkita jud since na minyo ko. Anak na lang ko duha. Wala pag ako nagkita. Dugay na wala nakita mga 7 years. Basta 7 years na ta or more than 7 years. Wala na nakita. So, thank you guys for watching my video. I hope you like my video. Please like, share, and subscribe to my channel. Bye-bye.